Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Dili paghihapon maagian ang parte sa dalan sa Sitio Marahan sa Marilog District sa Davao City nga nahugno ni atong Biyernes sa gabi. Hinuon mi tagana na og alternate route ang DPWH Region 11 alang sa temporaryong kaagian sa mga motorista. Ani report. Nakankan gayod ang ilalom nga bahi ni ining kalsada sa Purok 39 Sitio Marahan sa Barangay Marilog proper sa Davao City dihang nahitabo ang road slip o pagkaguba sa kalsada tungod sa nakankan nga yuta sa ilalom ni atong Biyernes sa gabi. Kining balay katumpaguna human hapit maapil sa pagkatagak sa pipila ka kabalayan sa lugar. Usa niini ang balay ni Shirley Bulud kinsa wala gayoy nasalba nga gamit. Ni gawas namin sa among kuan sir kay nakahibalo naman mi nga kuan na kuan na ang among kuan payag. Nay signal sir ba. Nya mo to na nag-stress mo ang hawa na mo diha kay mo kuan na ni mahugmak na. Ana rin hawa pud mi dayon. Ang balay sab sa anak ni Vivian Canubas nalakip sa natagak. Maayo na lang kay walay naangol kanila. Di mga alas 4 napansin na ng mga sa tanan ba sa lahat na bumaba na yung lupa. Tapos tuloy-tuloy pa rin yung sasakyan, yung mga malalaki. Tapos mga napansin nila na parang bumaba, saka sila naghakot. Tapos yung amin, di namin nahakot kasi sarado. Yung mga bandang alas 7, tunog na lahat. Tapos yung mga bahay, unti-unti nang bumababa. Sumala sa kapitan sa barangay, gilayon silang miresponde dihang nadawat ang report sa hinay-hinay nga pag-ubos sa yuta sa lugar. Nakita nila nga ni ang nabuak ang kaning niyut ang kaning karsada. Mga 7:20 yata to. Dito na nahitabo nga nahulog na gid siya. So dinaganay mi kay ang wire lagi ay ang poste lagi nga isa natumba man siya. So dito tanan ang mga tao so naatay kasulti gani nga na isa. Kay naigo sa wire ba nalam na labtikan siya sa wire pagka hulog sa balay niya pagkatumba sa poste. Hinuon ana-ana sa maayong kahimtang ang usa nga nasamdan. Sa tala sa CSWDO, mikabat sa 14 ka magbanay ang apektado kung asa 5 ka balay ang natagak samtang pugsanong gipabakwit ang mga namuyo sa 6 pa ka mga balay sa Picas Lane sa kalsada. Dunay uban nga namuyo sa ilang paryente samtang dunay mga nagtinir sa temporary shelter sa CSWDO. Initially naghatag ta og kanang food assistance sa ilaha kay para kanang samtang naa sila diri karon sa ato ang temporary shelter. Nanawagan karon og tabang ang mga apektadong residente. Ngay migtabang nga para nang kanang among mga gamit, mga kaldero sir. Ana ra. Okay. Sana may relocation kahit kahit lupa lang. Nakatakdang magpahigayon og sesyon ang barangay alang sa angayan nilang himuon. Sumala sa DPWH Region 11 atol sa ilang assessment, anaa sa 50 metros ang gilawmon sa natagakan sa mga balay ug 150 metros ang gitas-on sa nahugno nga parte sa kalsada. Tungod niini, 2 sa 4 ka lanes ang naguba. Nag-collapse siya dahil sa mga combination ng factors like yung earthquake, yung ulan natin na continuous rain natin nung mga nakaraang linggo, like yung mga ganun na tsaka yung siyempre pag disturb din siya, yung mga heavy trucks na dumadaan, kailangan ng reconstruction talaga ang itong pavement. Kailangan natin ng slope protection structures. Hinuon dunay gitagana nga alternate route ang DPWH 11 alang sa mga mobiyahe gikan og padulong Davao, Bukidnon ug Cagayan de Oro. Kung asa possible lang to light vehicles ang Davao-Bukidnon Road Campo 1 section. Samtang pwedeng muagi ang tanang sakyanan sa Maramag, Carmen, Cabacan, Digos, Davao Road. Kauban si Jojo Solarte ug Melchor Awing, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.